Jiprox! Super Jiprox! Super Jiprox! Gusto nyo na kumuhi mo superhero ba? Kanang superhero nga, mutabang sa mga nanginahanglan ba? Pero ayaw lang ng kwarta kay napa ni utang si Jiprox ki. Napa mo gani may utang dito ay Leonardo nga wala na bayran. Pero kana lang tabang action kay kwarta mo istoryan. Pugok biyan ni si Jiprox. Usa kay mo anak ko na kay para masuperhero jud ko. Ay tama. Hapit naman ko na superhero ato ni Agibay kay katong gitabangan ako ang manghod ni Nardo, gamay lang jud og kulang ba? Dili pud kulang basta kay gamay na lang jud og kulang. Ay tama. Wato na bukubay mangita ko mga nanginahanglan kay para ang gamay nga kulang muda ko na. Dabi, Super Jiprox, Super Jiprox. Kuya, oy, wata bay. Super Jiprox, Super Jiprox. Hala. Naano pong manghod ni Nardo? Hala. Nagunsa ka na si Drabay kay naglingkod-lingkod raman. Wala po siguro nilingaw sa kinabuhi ba? Bedo, ulan na ako na daw, Beki. Pangutanon ako, basig na siya problema, basig iaway na po din ni Nardo, daw, Be. Hala na si Jiprox. Hoy, bata! Asa man Jiprox? Nagunsa magkadiha, bata? Lingkod ko, oy. Nganong naglingkod-lingkod magkadiri, ah? Mingaman. Ay, gilaayr di ay ka? Asa alada Jiprox? Wala lagi. Gusto unta na ko mahimong superhero ba? Ano ko Jiprox? Hala, isog naman inahan. Usa man imong naibalan? Irinta Jiprox. Ha? Mag-training ta? Mahimo na ko superhero, ano? Supiro ka Jiprox. Ha? Usa man akong himuon? Mina ako. Sige! Usa man himuon ako? Himo ka supiro. Papat push up ka. Ha? Mag-push up ko? Pila man, master? 10 push up. 10 push up? Kadali! O sige, mag-push up na ko! 1 2 3 Pas. 4 5 Ala! Nireklamo pa ako! 6 7 8 9 Pas. Ilay Jiprox. 8 Ala! Nireklamo pa ako! Kapoy! Bakit push up? 9 10 Boy Jiprox. Yati! Kapoy kayo bay! Binuangan ram sa rukuan ng bataan mo superhero ba yung kakuan eh? Pero ka, oy. Hala! Yati! Sige, mutuman lang ko ay! Usa pa man, master! Jumping jacken. Yati! Tinapod ka jumping jacks, boy! Play ka mo. Abusado kayo! Pero sige, master! 1 2 3 Pas. Hala! Istrikto! Pero niyo ko ang trainer, oy! Pas. 6 7 8 9 10 Last 10. Hinay kayo. 10 Yati! Plus 10 na po! Pas. Pero sige na lang ay para masuperhero ko! 1 2 3 4 5 Pas. 6 7 8 9 10 Very good, Jiprox. Unya, saan man ako niron para mahimo ko superhero? Just say Super Jiprox. Ha? Super Jiprox or daingon? Datos tingon ron ako, be! Super Jiprox! Super Jiprox! Wala ka lagi! Nge! Di-scam ro ko ano ba? Wakay scam, oy. Nge! Wala ka lagi ko na yung mga superhero! Say Super Jiprox patage. Ha? 5 times or di ay? Sige! Super Jiprox! Super Jiprox! Super Jiprox! Super Jiprox! Super Jiprox! Super Jiprox! Hala! Superhero na ko, boy! Hala! Ako na si Super Jiprox! Tama yun ang giingon sa mga ordinardo! Very good. Hala! Superhero na dyan ko! Tisingan na ako lupa daw, be! Hala! Nakalupad na dyan ko, boy! Ninduta na si Pamina, oy! Hala ka, anoy! Hala! Wala, Jiprox. Sakay ka. Ah! Usaman ko to! Sakay ka. Ha? Musakay ka? Oo, sige! Ubalik ko! Abot niya! Sige, tara! Sige! Dali! Super Jiprox! Super Jiprox! Super Jiprox! Super Jiprox! Super Jiprox! Unya bata! Kamusta man? Nice ride. Bitaw na Israel! Ano'y kayo no? Ano yoy? Unya bata! Mangita tagtabanganan ta! Sige, tala. Super Jiprox! Super Jiprox! Ngawat di ko manok bay kay nakakita ko sa vlog ni Rickmar. Pwede ra daw mangawat og manok dili daw dakpon. Adto ko sa unahan be.
manok sudan jud ni ron lami kinig sa ba andam dra no. Super Jiprox! Super Jiprox! Hapsay kay Matrix patanaw wa dyan nagpabadlong ba? Di, Jiprox, oy. Ha? Nga nung dili man? Nakuha manok ko. Ha? Asa man? Dora, talikod. Asa man? Hala! Amuha bang manok gipirano? Silardo mo na! Dili po, dili! Dili na ka! Gudod ka ron. Hoy, Nardo! Ha? Murag na kay plano panahon na mo ang manok ba? Ang imungaan pa dyan mo ang panahon nga managan pa na! Jiprox! Ha? Oh, ako dyan na Super Jiprox ako! Imuhang kitripan na mo ang imungaan ba? Inyo nga din eh. Wala ko kabalo eh. Ngay, patikatik! Bubuang-buang dayon boy! Wala lagi ko kabalo bay. Pero okay ra masiguro kay kita mo ko sa vlog ni Rickmar. Pero noon sa ka Jiprox. Nasa perero na ko pagi sa training sa imong mangot! Di ba dugay naman na ni mga pangandoy Jiprox? Oh, dugay ra kayo oy! So pasalamat ni ka sa kumangudi ay. Oh, murag anak yun! Anya nga no naman ni ron imo naman kundakpon nga ako ang manghudi ang hinungdan nga no na superhero na ka. Ayo, tama di ay no. Dapat magpasalamat ko sa imo ug sa imo ang mangod ug sa inyong hatanan. Aw sige, panaan lang namo ang manok niya kay mangita lang ko dito laing hinabtunon. Mato na ko na to. Yate nga superhero bay pabor-pabor. Super Jiprox! Super Jiprox!